Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tawo nga midagan nga to kaniya miluhod sa iyang atubangan og nangutana. Maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo, walay maayo gawa sa Dios. Nahibalo siya og nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanang sugo, sukat pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon si Jesus nga mitutok kaniya og namulong. Usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Lakaw, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tawo niini, naguol siya og masulubong mibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi-lingi si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon kanila, pagkalisod gayod sa mga dato sa pagsuod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinun-an sa paggabati nila niini, apan mipadayon si Jesus pagsulti, mga anak, lisod gayod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nagpangutan-anay kun mao kana, kinsar man di ay maluwas. Mitutok sa Jesus kanila og mitubag, dili kamo makahimo sa dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, tinuod ka na ug sultihan ko kamo ngang mobiya sa iyang panimalay ug mga igsuon o inahan ug amahan, mga anak ug mga umahangtod ug tungod kanako ug tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan ning kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon ug mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod ug lutuson siya, ug sa maabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhi nga dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaninyong tanan, mga parokyano, katawhan sa Dios o mga lakip na itong mga online viewers and followers sa atong FB page karon, katawhan nga nanimba o kita nga nagbalaan ni mong adlaw nga Domingo. Good morning ninyong tanan. Daygon ang Dios ato sang hatagan sa masipang pakpak sa iyang kaayo diri sa atong kinabuhi. Sultihan ko kamo, lisod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Kinsay datohan sa kinsay dato, mga dato ani daghan, no? Daghang mga dato. Naingon ra ba Ginoo sa John pa sa usa ka kamel pagsud sa buho sa dagom kaysa pagsud sa gingharian sa langit. Tarungon na ito nagsabot kay luoy po itong mga dato nga buutan. Luoy itong mga dato nga manghihatagon o ato ning kasaon o sabot nga di na ito tarungon o sa ibot ipasabot ni ini. Una, sa Ebanghelyo karon, sabot man kaayo nato, no? Klaro magkado sa Ebanghelyo karon. Dahil dato, gaddagan, Ginoo, sa may hambuhaton araw kumalangit. So excited siya kaayo. Dato siya. Niya, kita na inyo madinhe, nga midagan siya
ngadto sa Ginoo ug miluhod. So there was a sense of excitement. Lord, I want to go to heaven. What must I do? Na primero kay murag ang Ginoo kay murag hingon na Ginoo, adyo ko palapalahi diha. Kay ingon misag maayong magtutudlo ang Ginoo, usare maayo ang Dios ra. Unya gisultihan siya sa Ginoo, kay mao na makagsay buhaton aron malangit. Sunda ang napo ka sugo. Ingon man pod ang laki nga, aw mao man ihong gibuhat. Wa man ko mamakak, wa man ko manapaw, hing tahod man ko sa akong mga ginikanan, wa man ko magbuhat og dautan. Didto na girakrakan siya sa Ginoo. Gusto kang mahingpit, ibaligza ng tanan nga naa nimo. Na ihatag ang halin sa kura-paruko, o kura-paruko ba to di ay sa mga kabos, ato sa mga kabos. Unya makaangkon ka kinabuhing dayon. Pagkadungog sa maong dato naminghoy siya. Sabot mong naminghoy? Sa may purmag maminghoy. Sa may purmag tawong maminghoy. Kag naminghoy lagi. Da naminghoy lagi. Di mahulagway ning naminghoy. No kana mo bro kag hingana. Hing-ok-ok ka. Mo ni naminghoy. Naminghoy siya ngano man dato man siya kaadyo. Og di ni siya makaya nga ihatag ang isang bahandi nga iyang hinaguan. Timan wa mo ingon ang Ginoo karon sa ebanghelyo sa laki nga di ka malangit. Wa gani kasabi sa Ginoong Hesus ang laki ang dato. Igora man ingon ang Ginoo, gusto kang mahingpit. Ihatag, ibaligya ang tanan nga naa nimo o ihatag ang halin sa mga kabos. Una, magiskot kita nining kahimtang. Duha ka economic situation sa kalibutan. Kining kaadunahan o kakabos. O kaadunahan, daghan mang related terms, ana, no? Na ay dato, dato may gigamit sa ebanghelyo karon. Na ay adunahan, na apoy sapian, sapian gani daghang kwarta. Na apoy bahandianon, wealthy sa in English pa. Na apoy maayog pagkabutang. Kining maayong pagkabutang di pod pobre pero datoon. Di ba? Maadyo man nagpagkabutang tawhana. Buti pasabot na ay ikabuga. Mao na usa ka kahimtang. Pikas pod kabos unya pobre sa Espanyol unya uyamot na apoy kakha tuka way nahot or lutaw bunot. Mao man ay duha ka managlahi nga kahimtang sa tao. Unya asa man sila managlahi kining adunahan og kabos sa daghang paagi. Og dato ka, sige makagdagan aron mahilis imong kinaon. Muna sige kag exercise, sige kag workout. Og pobre ka, gadagan po ka kay nangitag kaon. Puro ta nanagan pero lain-lain og tumong. Karon ngano nga si Jesus mingingon man nga lisod sa usa ka dato ang pagsud sa langit. Nga sadyon ba daypod sa pobre nga malangit? Di man pod. Kadaghang pobre kawatag manok. Di ba? Di man pod automatic ng pobre malangit. Kadaghang pobre sa una nga maglanay plaka kay dumdum mo tong plaka. May plaka sa unang na itumon bitong music ba? Ilaw ng lanayon ipatungod atong kaimito. Sos mga puwak tong mga manok o mga ihawon kay nangalurong. Mo man buhat sa unang mga pobre nga kanang jamoy laing lingaw mangawat og manok, magdaig og plaka aron malipong tong mga manok nga nangatug atong kaimito atong nangka na malangit ka na. Kadaghang pobre pong tikasan. Kadaghang pobre nga tapuan. Kadaghang pobre nga kusog manaog-daog o kusog manikas. Kanaday usahay na atong mga piniyalan, atong mga sinuhulan, di ba? Kisa man po'y muunay og tago anang atong mga abot. Usahay, kini man pong atong mga piniyalan. Usahay na po'y mga badlungon ng mga piniyalan.
Imbis hing ani tagpo kasakong bugas gibaligsa na pugtulo, pitoray na anato. Di man po ita makaingon nga lisod ang dato pagsuod sa langit. Lisod ang pobre, lisod sudlon ang langit sa mga dato o sa mga pobre. Pero unsa may buti ipasabot ni ining lisod sa kadato pagsuod sa langit. Ang gipasabot sa Ginoo niini kadto mga dato nga naulipon sa ilang bahandi. Kadto mga dato nga di na kamao mo tabang. Kato mga dato nga naglumo sa ilang kaugalingong kwarta. Kato mga dato nga di na gani kamao mulingi sa mga tao nga gaago o gaanto sa ilang palibot. Kato mga dato nga wana mo ila og silingan. Kato mga dato nga di na nimo masangpit, di na mo tubag og di nimo tawgon sa ilahang titulo og sa ilang nagraduitan. Kadto mga dato nga di na kamao mo pabaylo sa mga silingan nga ilang asawa ng anak nga gisisaryan. Unsa man di mahitabo sa tao kung ang tao maulipon sa bahandi? Number 1, di man ini kay kitang tanan maapektahan man niini. Ang tao gani nga maulipon na sa kwarta o bahandi, di na makahuna-huna sa unsay umaabot nga kinabuhi. Makalimot na taglangit. Manang maglisod ng dato nga maulipon sa bahandi nga malangit. For example, aron masabtan ninyo ni, di ba, og hamugaway kita kanunay kinabuhi, og haruhay tagpagpuyo, maadyo tagpagabutang pananglitan, na kay katri nga mahalon. Mahalon imong katri nga inigtugpa nimo sa imong katri, murag malubong ang imong lawas sa kalumoy sa imong katri. No? Yan ang mga waterbed, bitaw nga piniglukso nimo, lubong diso hasta imong sampot. Unya, landag imong kwarto, bugnaw, unya, naay daghang pagkaon, naay TV, naay internet, kompleto, katanan. Inigligad nimo sa imong katri, uban sa imong unlan nga, humo kaayo. Makalimot ka nga, naaman ay pantiyon nga paabot na ho. Nakakabantay mo? Di na kakahinumdum og pantiyon. Kay sinaw man kaadyo ang imuhang higdaanan. Landag man imong kwarto. Makalimot ka nga pila ka tuig kang karon. Po ka tuig kang karon. 15 ka tuig kang karon. Tuan naman ko sa abaka nga muna ngit-ngita. O wa dyan mo joy waterbed dito. Wa dyan mo'y lamse dito panahong magabi. Mani mahitabo og maulipon ka og bahandi. Maulipon ka sa kahayahay ni ining kinabuhian. Muna'y likayanan sa mga tao nga sige rag kumkum. Ayaw pagsigig kumkum. Bukha po usahay na atong pad sa mga tao nga nanginahanglan. Piligro na magsigig kumkum. Sa unang panahon, ang mga tao manakop gani silag amo, kailan mo mag-amo no? Unggoy. Manakop gani silag amo, sa ilang buhaton, magtib-tib to silag butong, lubi. Igo rapor, gamay ra nga buho. Sansanan to nilag saging. Kikining amo, moangay magsaging. Unsaon nila paglitag ang amo, kikining amo, o makakitag saging, makakubot gani nagsaging, di na nila buhian. Mga isod tong ipugson sa amo o sod to ilang kamot sa lubi nga gitibtiban, ila na tong gunitan to maong saging. Na di naman sila magawas ilang kamot, kay bugat naman tong lubi. Muna'y madakpan sila sa tag-ija sa umahan. O dito sila matiklo. So muna'y bantayan po nato sa kinabuhi. Kaya magsigi tagkumkum, maunay makapaimpirno nato. Kaya daghan mga tao nga daghan o tagkwarta pero di maduol og nay mamaylo og di po ta magdagdeklarasyon og juta. Pabaylo ako mare, jamu ko'y kwarta mare, bisang naagoy daghan. Pero mo intro gani ka nga, di ay titulo og juta mare, ako sa nang iprinda nimo. Mo yun dito, pila ma imong kinahanglan. Maunay magkapaimpirno. Maunay magkapaimpirno nato. Pero di sa ning magpakadato ta. Pagampo mo nga madato mo. Magampo ta nga mga dato tang tanan. Basta kay di ta makalimot sa mga nanginahanglan. Ikaduha o katapusan.
Ang tao nga maulipon sa bahandi, kanunay niyang tanawon ang kinabuhi in terms of price and no longer in terms of value. Lahi man ang presyo og bili. Naay mga butang nga bililhon pero barato rag presyo. Naapoy mga butang nga mahalon og presyo pero wa kaayoy bili. We cannot equate price with value. Example, tagaan mansari ninyo, kasi na yung mga uyab ani, o mga minyo, anniversary ninyo kasal, gitagaan kita ka sa imong bana nga driver o habal-habal o tulo ka panjo nga siniprahan sa imongan. Gibordahan ba? Siniprahan. O niya, nalipay kapag aljo. Kay anniversary gift God. So pag pamahid pa nimo sa imong panjo, kagikan ka na maligsag maruyang saging, hagas-has man panjoa. Nakanlat imong pulbos. Nakanlat imong pulbos kay hait ang panjo. So diham day pay presyo na hibilin 3 for 100. So tuluray gatos tong panjoa. Barato. Pero bililhon to nimo, di ba? Hinatago sa imong bana nga ga-drive intaw gabal-habal mo na munang pamasahiro sa kalisod sa panahon, sa kalisod sa iyang trabaho, nakahatag ba ni mong tulo ka panjo bisag hagashas pero bililhon. Na di na ikatandi sa kapanjo nga mahalon kaadyo nga imong pinalit. Pinalit nimo online nga ikaw ra po'y ga-reward sa imong kaugalingon. Iyan na, lahi ang presyo o ang bili. Pananglitan, paragod na ito, makakaon man tagkalamay. Makakaon man tagdili kasi di man ta kinahanglang mo atog hagna, di ta kinahanglang mo atog bakulod, aron makakaon tagpiyaya. Di ta kinahanglang mo adto og Mindanao aron makapalit tag durian, candy, naa naman daghan dinhi sa mga mall. Pero kaon og kalamay, kaon og piyaya, kaon og durian, candy nga pasalubong sa imong kinugos or imong ugangan nga wa makahatag nimo bisag kasa kinalamian na kanon. Hasta bagol imo gunang ubobon. Imo nang ubobon nga naman hinatag man ni sa ahong maninoy. Pero makapalit ka kalamay nga ikaw ra nga di matakapalit naman na sa tagbilaran. Pero kanang gasa lami kanon. Mo nang uban bitaw mayon og kasama goy tigasa ana nga kanunay man magkakaog lami, lahi ang pasalubong kay naanay value. Mo bitaw bisag gasahan na tag-usab o kindi, basta kay pasalubong malipay ta bisag makapalita. It's because of the value, not of the price. Kung ang ato ganing kinabuhi maulipon na ta sa sapi ug sa bahandi, ang atong gihuna-huna presyo. Di na ta makahuna-huna sa bili. Mao nga og na magpabaylo tag kwarta, pilay tubo na itong huna-huna. Di na ta maghuna-huna nga ang importante makailis ning tawhana. Mauni makapaimpierno sa dato. Pero og dato ka nga manggihatagon, dato ka nga maluluyon, dato ka nga manggihuna-hunaon, makalipay na sa Ginoo. Mo bitaw ingon San Pedro sa katapusag, sa may maato aneh, nga gibidyaan man ang tanan ingon na Ginoong Jesucristo, adyaw mo kaguol, naalagi reward ang inyong paghago. So kamo kita dinhi paningkamot nga sa atong pagkaadunahan, pagkasapian, naagyod mo'y matabangan. Naamoy estudyante nga mapahuman. Naamoy mga tao nga mapahiluna ninyo sa inyong kinabuhi. Kamo dinhi nga mga dagkog ranggo, mga dagkog posisyon, tabangi to mga tao nga pamahiluna sa trabaho ug maunay makapalangit nato ninyo. Kamo dinhi nga dagkog juta, patabaho atong mga way juta, mga saop ninyo, ayaw gyud isipa nga mga sulugoon, isipa silang tao, pakanag tarong, adyo lang pasud-anig tuyo ug suka, paliti sa ilang gikinahanglan, aron ta malangit. Ang langit dili layo kanato kung kamaotang maghuna-huna sa uban.